Kaso sa pagpangabuso sa kababaihan, misaka kuno taliwala sa pandemya. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real bisan pa man nga anaa sa community quarantine taas gihapon ang kaso sa rape ug ubang matang sa pagpangabuso ngadto sa mga kababainan ning bag-uhay lang usa ka minor de edad ang biktima. Ning bag-uhay lang usa ka 7 anyos nga batang babae sa Cagayan de Oro City ang gisulayan kuno og lugos sa tulo ka mga 8 anyos ug usa ka 11 anyos nga lalaki. Base sa investigasyon, naana sa aktong paglugos ang 8 anyos nga lalaki sa biktima diyang nadakpan kini sa kasambahay ug napugngan ang daotang plano niini. Wala gibutyag sa kapulisan ang kumpletong detalye sa nahitabo. Alang nasab sa seguridad sa biktima, labi na nga pulos minor de edad ang nalambigit. Base sa itong pag-imbestigar sa mga sa bata, wala magigpukunay na kuno katulang yang ilahan lang nipatong lang ang bata murag awat-awat lang kunuhay ba nga pero wala gi na nahitabo nga sa ilaha nga pag kuno kanang medyo na i-contact yun. Pipila lang kini sa kasong pagpangabuso nga natala sa Police Regional Office 10. Sa 8 ka mga focus crimes nga ginatutukan sa rehiyon, taas gihapon ang ihap sa mga pagpangabuso sa Northern Mindanao. Sa bulan sa Setyembre ning tuiga lang, moabot ngadto sa 24 ka mga kaso sa rape ang natala sa rehiyon. Tungod naa kita sa community quarantine, sagad sab sa mga pagpangabuso nagapanghitabo sulod mismo sa mga panimalay. Amahan, uyuan ug silingan ang sagad sa mga nagunang sospek sa pagpangabuso. Dili safe ang imong anak bisan pa sa iyang amahan, angkol ug mga relatives, no, sa kaso sa rape. Nya kasagaraan sa mga hinungdan is ang modus ani is pugson, no, hadlokon. Real gimanduan na sa otoridad nga ipailawom sa medical examination ang biktima kini aron masuta kung nahilabtan bagayod kini. Ginalihok na sab aron na mapailawom ang biktima ingon man ang mga suspect ngadto sa counseling labi pa nga mga minor de edad sila. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.